Okay. Wad, unsay mga environmental ordinance din nga to sa atong barangay. So Kana karon bahin sa hoan, we segregation policy nami kanang ordinansa nga matag purok, matag panimalay na sila kaugalingon nga segregation. I-separate nila tong mga itong malata, yung malata, itong mga botilya kung sa pamandiha. Dinami collection every month sa lungsod, kinukolekta ang tanang basura sa among baryo, kinukolekta nga to sa kanang lungsod adto sa ilahang gitawag og material recovery facility. Kami po sa barangay agkato pong mga basura sa mga tag household ari po ta focus barangay para usara ang pagkuha sa garbage truck. tay so pagkakaroon na ba tay balaod jud nga gipatupad jud sa atong barangay na ordinance ba nga ordinansa jud nga maka pakuan sa atong kuan maka Naa pa-aware sa mga tao. kanang barangay ordinance about sa waste segregation, adaptation ra na siya sa ordinansa sa lungsod, gi-adapt sa barangay. So the same ordinance ra na sa lungsod ug sa barangay gi-adapt namo. So mao po ni amo gi-implement. Sige. Sige ka parang ay sige Wad, maraming salamat. Oh, mayong punto. Okay, salamat.